I walk around like that nigga. On the trigger, if a nigga wants some smoke, I let it drop. Hi guys, good morning. Welcome sa atong channel. Today is another brand new day. Wa ko karon sa bay guys. Di ako sa Maribuhok bay ni Mama Julie and family. Dirim ko na to gabi eh. Sa mga nangutana di about sa among mansari na mahining ko nag-happy mansari. Salamat sa mga ning-greet na mo. Wa man na mamihi mo. Yung palitra ko ice cream o kana na ay sa patong gipalit. Ice cream og cake kay si Mother padigog-dugog na nga. Ay, mansari man diri na meron pa buhog na ron. Gipalitan na ice cream og cake tanawan mo sa vlog ni Tiri matong gibutang hotdan ni ninjo. Palitan pa na ice cream duha ka ingana da kabulingit lagi sila kinaon. Jadi ako dari guys, nagandam na sa Ate Julie og kuan paniud to naman pero para na breakfast pa ni brunch kay datug man si Iko ako katug gabig taron kay dang bata ga patugtog man pagraming kasuga man mag-concert. Jadi mako mo angay og ngana ansa kalimali kong sudsud silang kwartog pinangita og harar og tugtog. Ating kay wa man pud dihali pud makita jagi ititan de dari ngana ansa mauwa man pud ko mo nga naghanglimbagan jag mamata ulitaw na ra ba jag sumbagon ko bagma alimungawan nanja. So wa naraman. So guys, maniud to mi karon. Paniud to na nila pamahaw pa ni dang paniud to na ni anja guys ba sinog mo tumis dagat anja kita na pa man magkalendar og hunasan ba kay manginhas sa mga mixwaki madul magkakuha tang dili ra bata ka mao kay di ta dagat basig surti unday makakita ta so matutos dagat anja banan tag Mama Julie nas Mama Julie dari busy. Pasalamat ko kay rangkab ti kadung handam dari among simo-simo among mahabhab kay dagatugtog ra masig lingkuranan kay kapoy lagi ko jag hapon pud biyahe ladyo. Wala mo kumaana do biyahe ladyo kay wala mis undoy maglaag og ladyo. Karon ra pud mga buwan na pud ladyo ara sa para na ning dani taman dito sa Alicia. Dugay mo kalaag. Dugay jud buwan na jud kapin. Jamo nang nani bago pa sur pag ang lawas pag sakay arang ka ladyo kay anara ba sa Alicia libot-libot mag-upload dingan. Karon nataas kapoy ko. Lain ang kalawasan. January pa to. Hani man. Last ni mo nga ni. Lagi dugay na lagi. Wala mi ka biyahe gladyo kay mamantong ni tuod gadyo ko beja. Am tuod de butag laag de pala magma tanta patay. Febrero di ay first Febrero. First week. Lagi buwan na lagi. Wag hang bangan sa buka ara ba to. So guys, di ara nag-endam ni Mama Julie dia. Ina to ra god de buwan haul bay tawag na ni buwan gade. Hani man kay mga inibkiban naman eh. Inibkiban bo mga salin butis mga bata di kinibkibang saging turon jaday. Abaga sa manok na, abaga, ori, abakbon. Oy, re banana. Mga tsukay re banana. Di gana, bisa po kong banana. Jadi ay itlog nga gibutangan og corn beef. Ay, beef loaf. Beef loaf ni. Gamag tinula ta. Ay, maghimo ra pud mi gani guys ha. Tinula. Magkuan mi, tinula ming manok nga. Kuan. Manok nga ikugan. Kanara naman. Ara, butang nga kamunggay. Mukha ko kamunggay. Na may isda pa rin. Sige, pero Ano na isda? Oy, kanara, mukha ko kamunggay. ako rin ko nga. Mukha ko kay Erong di ka na kago. Hawani na yung manok. Hawa na. Kaya mukha ko kamunggay. Utod! Wala na pala ibisag tulog ka balwa. Guys, magula na. Wala sa nilas. Tinil! Ako rin. Ako na lagi ako na. Pasalamat ko kami guys kay hindi akong gibisita, di gihapit dari, malipay mo ko rin. Jesus marusik. Arang kaluoy guys, mga krisis ang taos Pilipinas ano nag-krisis pag ilang kamunggay taon. Tulo na naman din taon kasi nga ara pa dyan kagagmay oh. Pailara man gadyak sige. Ang lauoy. Kumungan. Kay gihatag sa silina nagsanga gipatanong. Oo, kay madyo maning magtanim ta kaysa sigra tagka pangadyo. Kay musamot magka upaw. Sige pa nga do. Mo di ay tulo na laban sa kabuok mo salin. May iba na, panagitlipon mo naman nga na, abang tao, ang pumanit eh. Ni sa Gemma. Kung may mamatay may adyo pagharos ka munggay. Nga naman, Kay mga haros kuno pag mga tao mamatay ko sulod-sulod. uy, tinuod ba ron guys? Mga istorya? Jay man ka maminaw-minaw dyan ang mga tigwa mag-istorya mo batahan. Kaya naman ko namantan na ko sila side ni Kuya Eric, isang bana. Nga po na yung mamatay sa kaliwat, di ko na magharos o kamunggay. Dahil istorya mo silang kinaraan to. O magsilabot sa kamunggay, pasangin lang mani kamunggay mga haros ng mga tao. Wala, ba't yung kamunggay nga naghatag na to? Usun. Maharos at magkabusar sa lawas. Harus yun. Tutusan na ka, pabuko na rin. Lagi. Ihawa ng malong diha. Kaya ko dali ang haros yung kamunggay. Dari madali-dali, man dyan yung kamunggay o dilain.
Kay, pwede man nila mo butangan o noodles. Pwede po mo butangan sardinas. Sardinas butang. Wala ko kakaagamong kay butang ba? Malihanggi riba doy. Butang tayo nga na doy. Nigulinas alis siya doy. Guys, magbuwag mis undoy ron guys. Muli jag alis siya kay naman sila trabaho. Sa kasimana siguro po na. Opportunity! Sayang na opportunity mo. Magbuwag sa amin. Aga ko kay mag-me time sa ako. Mag-me time sa ako dahil sila Ate Julie. Kay maragimingaw ko maglaro-laro dito sa ilahang katanggan. Kaya daghan dito kinhason. Nakapanginhas ko dito. Napuwa na katuig ang labay. High school pa siguro ko dito. Usara po ka po ang kuha. Kaya sige, mapusuwagin. Kaya ito na nagbago ni nga na. Musuwagin mo kaya ma-excite mo ko. Kasabaan dito ako sa anting Ate Julie. Dugay na to. Akatong nanginhas ko. Dugay na to. Sa high school pa ko dito. Kasabaan ko sa imong auntie provincia. Kaya sige mo kusuwagin. Kaya ignorante lagi. Bago may kinhasos amo. Nga. Pag amo, unsara may nas amo. Linta raman og susunod. Wala pag ignorante dyan. Kaya nagtamak nga na. Kaya bubagon man na sila guys. Bubagon sa imong nga na asti. Ilim sindu-sinduon. Pag sindu pra gini bagon man. Linta og suso. Arang suwagit na ho. Saban pa hinuon ko dagi di malas. Manhinuon kay bawal man ikon mo suwagit. Nas katong ganda ikon ng inig. Naay kinhason mo duso. Di taga kuha og magsugit-suwagi. Wala lagi. Sarap lagi kabuo. Maado ka ni guys. Kada yung mga swaki. Ito daplin. The first time kung halit ko nakakuan, kitag swaki gahon na tujum to ikabuang. Yung tao nang gipangkaon magtujum. Wa ko kalimutan nga makaon day na kay kinilaging madubag tagadagat ta. Kanang tujum makaon lang niya. Lagi makaon day ko ng tujum. Wala mi ang tujum. Dia guys, ang kaudlot, di na laman ni hewanan ka adto kay udlot man makaon man ni paka na ni. Magdatag luto og 1 roll. Suka. Suka. Sige, magdamig luto unsa guys, suka. Kay cameraman sa Ate Julie kay wa man pagitang bana kay trabaho man ikyas mi ron. Grabe ka buhang Ate Julie. Dilaab magtama tanaw ra guna ninyo guys. Grabe. Wa magadit pagansihan wakit un karon makita mo silang abo. Sinako. Grabe basin badag kini imong kaldero mulupad na nas kainit tanawa. Wa nagikita kaldero, nanay kaldero na ha. Ang binuungan na sinako. Grabe nga tanawa sinako. Ugihan gud ka adjo, sige ra magpangitag binuungas kada pilinan. Luoy lagi mga silingan kay wa na mando. Kaya unha naman nila. Wa pa gani guys ha. Nanaka pa gani nang lubi ng mga nang gilugi. Wa na to ana nagatong na. Sa araw na binuungan. Sa ara na raan, grabing kugihan na sinako sa kugod. Bitaw guys, ini kaluto daan ning among gilaw oy. Kini nga muhang tinulang manok nga inikugan. Magkaon na mi. Anja. Away sa pagamay tuog na pugbalik, ida inig mata, tutas dagat. Diyan na guys, sa katang tinulang manok nga ikog ratanan. Kuan eh, isa ka grabe, isa makabaw na ng mako. So maniututan juga sa arang humuta uy. Bona nang ray hagi. Ganahan mo ko dani te, ganahan ko dani ko ana kay humut ba? Kining laki ni. Humut ning laki ni nga brand sa noodles. Panagsar karon eh kagani guys kay kananay di man pwede magnganis bay pirmi kanay mga bata bawal pa kad instant. So mga ansa ta guys, nga anta. Wala ini laman nga dali na ba? Maduduning na kay ingani na kay kamong kay nay mahilaman ni mo mag kinaunsag magka tutoy kuto-kuto na agad mahilaman. Hi, habag mo naman. Gaban-gaban sa ni Ate Julie ron guys kay og mama tubig-tubigon. Mo napahak na ako kung bako para banigi. Ang nagazad. Bako para banigi tigib ganina gi martilyo. Kalamiag ako ko. Di panday ganina ni Ate Ruina ba to? Ruina ba nga to? Ate Ruina dari sa Moto San Vicente Maribuk. Wa ko gadyo mo dag panday kay di makasamad-samad. Ida guys. Wapo. Gibutangan man yung glitters sa arong sinaw-sinaw kuno pod. Hadi ba kabusugan niyo doy? Sige magunang panghuot si Jong Rip. Bana. Wa man ni giulusir man ang repo man isod. Na may donut. Mga tanin so oy kay kutas na kaadyo. Kini nga ni mo ni pang tawid sa kutas nga kuto-kuto. Kini. Ano ang buhat? Buhat lang yung puning buhat kay mo man dyan ni pambansang suwa sa mga Pilipino. Nganda. Ngaan, diar lami ang buhat do. Pilang kilo na ni dan buhat. Bugat ta ni buhat ha. Ba pila na. Ingani pag amang buhat ti. Mo pa poy pagkahurot daning palit sa isa gapon, malingki mas isa gapon si isa na may mamalingki kay naa nang. Karon ba man lagi pa ito gikan mo ba ito sisihan? Karon wala ko kay bagon sa nay buhat bay kay sa isa na malingki gapon timing man pud pag malingki sa. Lakaw na pud ko padung lari kasi. Mo siguro sila mo mukhaon sa ito nga nagbuntag awa man sila na mahopon. Ngano mo ko ito nga naman.
Basin nami sibuyas butang, di mo na mawala sibuyas. Yan, nami ako yung subunin Balik ko. ka, eh. Hmm? Yan, ano yung problema ng tindahan. Mapagkali pag lingkod-lingkuran, barong na ko. Kaya palit ito na pre. Bumot. Isa ka bumot. Hindi kaya wala, nami ba? Magkino lang. Yan ah. Lasang-lasa ka doon kamungay. Bahog ko kay di ka doon ko katuon. So kada ang ipon guys, bagi pastangan ba? Di na ko ka doon kakauntaron kay grabing iluha. 4 months na karon. Siguro dakura ka doon buho to. Mas paghadap to gipaibot ba? Nugat, rego kalit piso. Ha? Nugat. Ay na lugat. Meron nugat, mga tagpiso na kindi. Kabata. Ano ba na nas bubot? Tiyo! Sabi, haguros man. Sabi ng mga bata, lakawan, nasa na rin. Aray. Bilang di babuntas na gado. Nag-init makalahangkab. Harakap na kaado. Sino may naginutok mo? Naginagtag pa kami nga una na hagad. May makitag tulog ka adlaw. Una. At sa paghikag, Doy. Doy. Sa paghikag, di ka kakita na. Higog sa kailang mga. Diyan. Nga na yung anak sa Ginoo. Hindi maghikag. Butan di ka, Doy ba?